Hello guys, good morning. It's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Karon guys, nagluto ko og lauoy. Naglaway na ko guys. Kani akong lauoy guys, kuan lang ni kanang simple lang kaayo. Kuan lang ni kanang alugbati, saluyot, kamote tops, karabansos. Ewan po anong Tagalog ng karabansos. Basta karabansos og of course sibuyas, kamatis, luya. Kana lang. Tapos na ako'y bulad diri guys. Kuan nata ni sapsap ni na bulad. Of course ako ang mangga ug na ako'y imbutido diri na gihatag sa ako ang landlord. Gahapon ni niya gihatag pero nahuman na magkukaon gabi maunang wala na nako nakaon. So guys, ibutang nako dira ang procedure no sa pagluto aning lauoy nako. So, gibutangan ko din ako bulinaw. Bulinaw gud na kanang bulad na gagmay. Of course na ako'y sili diri. Sili suka na naay sili. Dili ninyo makitan guys. Tapos ang ako ang ding kape. Kato ako ang mag guys, nabuak man good. Mauni ako ang kuan karon ako ang mag. Muna akong napalit. Kay katong mga kuan sa supermarket, mga mag puro kuan nilang baligya kanang mga couple mugs kakapalit og isa ka buok mo kanin lang akong gipalit kay gwapo man ni pwede sa init o pwede sa bugnaw mura siya kuan ba mura siya kanang thermos. So ali guys, mga una ta kay gutom na kaayo, alas 11 na ata, 11 na jud ata karon. Mga una ta guys, paghukad na mo ha. Salamat Lord. Lamig kay sabaw guys. Oh goodness. Para guys, dili na ko iduol ha kay init kaayo. Inita. Kakinamot ka ko ani. Lamig ka guys. Karabansos. Bulad no? Kabalo ko naglaway mo dara. Pasensya na kaayo. Pwes na ako na tong ulo no. Ulo, kinsa sa inyo maganahag ulo sa bulad dara. Sausaw lang na sa inyong suka. Tagubkob kayo. Bulad. Singuton lang inong kag maayo pag mukha kag lauoy ba. Pero okay ra, worth it kaayo guys. Lamig ang karabansos.
I-try na to ning embutido guys ha. Lami siya guys. Pero mas lami kung isaw-saw ata sa kuan. Sana ketchup. Pero mas lamig ning kuan guys. Mas lamig ning gulay. Dili ko ni kambyo. Tulok-tulok na ako ang kuan guys. Ako ang singot. Kutsaraan po ng gamay na bilhin kay bisod naman tinamuton kay kuan basa. Ala guys oh. Oh. Thank you Lord. Ulit na guys oh. See? Ibig sabihin paborito kaayo na ako ni na pagkaon ning lawoy. Mao jud ni akong pinaka-paborito sa tanan-tanan, lawoy. Wala nagbase kung unsa imong ibutang dara ng mga gulay basta kay naay sabaw unya naay ka ng mga bulad. Tapos daghang dahon-dahon na gulay. Mao na ako ang ganahan sa akong lawoy kanang daghan og dahon. Anyway, naana po na ko ang mangga guys no. Magpalaway na po ko sa inyo ha. Uno na ako akong mangga. Hala, wala na ako nainom akong kape. Sige lang, kadugay man siya makuan, mabugnaw. So hinahinayan ko lang nag-inom. Oh, see, init ayo. Gabi napasok lagi ako ang dila. Naghimo kong tsabaw niya akong gibutang diri. Magtuon ako nabugnaw na kay dugay na kaayo siya nagkuan ba. Dugay na kay nako siya gibiyaan. Sus, lamig-lamig pa na akong higop-higop sa dihang perti pang inita, perti pasuas kong baba. Dali-dali pud na akong banlawan diri sa uwan sa lababo. Oh, perti pang inita, ganin na ko ra gud ni kikuan, gitimpla. Hala, inom gihapon init bisig perti nang singuta. Anyway guys, mao lang to. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa inyuhang pag-uban-uban na pud nako diri every morning no. Usahay hapon na nako ma-upload pero okay ra na every morning jud ko nagkakaon mga alas 10 o alas 11 sa buntag. So mag-edit pa man ko ana. So dugay pa jud nako ma-upload no. So salamat kayo sa inyong pag-uban na pud no ug ugma na pud puhon mga una pud ta ha. Diri gihapon sa ako ang payag. Amping mo kanunay guys ug laban lang ta. Mahumanan ng tanan. Oh, ayaw di ay kalimot og subscribe, like ug i-click ng notification bell dara para updated mo kanunay sa ako ang mga video. Amping mo kanunay guys. Bye.